Okay, mayong mudto nga usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala, hindi nga itong turo manon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abay no adlaw na usab karon nga Miyerkules, no? Pitsa 4 na kini sa bulan sa Mayo, tining Hunyo. Mayo, Hunyo mga higala o matud pa baguhay pa lang yun namong natapos ang ang anniversary diri sa Ayungon isip usa ka lungsod, no? Township anniversary o ika-101 ika-100 so karon kagahapon adlaw medyo natapos na nga ang mga kalihukan diri. So this past few days nabisi-bisi gid may gamay diri sa Ayungon pero karon okay na, no? Nakalingkawas na gamay o padayon lang gihapon kita sa atong pagpangandam sa madon pa mga umalabot nga mga kalihukan labi na gayon ang mga kapistahan, no? Kay doon ay mga fiesta karon mga higala nga gipaabot nga ato mga gipangandaman, fiesta ni San Juan o fiesta ni San Pablo, ni San Pedro San Pablo. Nahala, no? May mudto na kanaton tanan mga higala nang hidaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa Panlawas. Abi no arita mga higala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamuntuhon. Retired Bishop Nestor Carreño sa Diocese of Legazpi gipahimutang na sa iyahang katapusang kapahulayanan kagahapon adlaw. May napahigayon nga misa did sa Saint Gregory the Great Cathedral nga pinangunahan usab ni Bishop Joel Bailon, no? So nalubong na si retired Bishop Nestor Carreño. Balita mga higala gikan sa Vatican, official nga hulagway, the official photo of Pope Leo XIV, permado na niya. No, buti pasabot nga aduna nagyoy perma, kanang gitawag natong authenticity, no? Nga gitugot gyud niya ang mao niya hulagway nga maoy ibutang nato sa mga opisyal na ibutang sa mga importanteng bulutangan. No, may official portrait ni Pope Leo XIV permado na sa atong talahurong Santo Papa. Maong kanto mga higala, mga balitang simbahan ni ining kamuntuhon o arita mga higala sa atong Saint of the Day. Bino karong adlaw mga higala Miyerkules, no? Ang ato karon nga santo mao si Saint Francis Caracciolo. Sa balik Caracciolo ba niyo? Caracciolo, founder of the minor clerics regular with Saint John Agustino Adorno. Ayan, no? So karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang atong Saint of the Day nga mao si Saint Francis Caracciolo. Mao kadto mga higala ang ato ang santo karon ug ari na ta mga higala sa ato ang ato nga kining catechism, no? Aritas atong catechism higala. Dunay asa pa may higala ha, dara, no? What is the role of Mary, no? Unsa man ang papel sa atong talahurong sa atong sa ato ang mahal nga birhen kanatong mga Kristiyano sa alang sa atong kaluwasan, no? What is the role of Mary in our salvation? First of all, katong basahon sa John 19:26-27, gibilin sa atong Ginoong Jesucristo si Mama Mary nga rika nato. Sa dihang nagbitay siya sa krus, nagkanayon siya, babae, ania ang imong anak, ug anak, ania ang imong inahan. Buti pasabot nga gusto gyud no kabubuton gyud sa atong Ginoong Jesucristo that we will have a mother and son relationship with her mother. No, siya gud mismo niingon nga inahan, babae, ani ang imong anak, o anak, ani ang imo ang inahan. Buti pasabot nga si Mama Mary gidestined yun. Munang ako mahigala
ang akong tawag sa atong mahal nga birhen, Mama Mary gyud. Kay nga naman, mo lagi na gusto sa atong Ginoong Jesucristo. Sa atong gid ang ilhon ang atong mahal nga birhen nga atong inahan. No? Unya sa Lucas kapitulo 38, si Mama Mary ni tuman usab, no? Nituman sa mga suko, kanang matud pa gihangyo sa iyang anak. Gani sa kung atong basahon sa Lucas kapitulo 38, ang Mama Mary nagkanayon, suluguon ako sa Dios, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Nga sa ato pa sa mga gisulti sa mahal gisulti kini sa mahal nga birhen ka ngadto sa anghel, no? Sa dihang miingon si Anghel Gabriel nga maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ano? Mamahimo kang inahan tungod sa lalang sa Espiritu Santo. Manganak ka og lalaki ug nganlan mo siya Emmanuel. No? Sa ato pa ang mao nga sugo sa iya nga sulti sa kining Anghel Gabriel, malipayon nga gidawat sa atong mahal nga birhen. Sa dihang miingon siya nga, suluguon ako sa Ginoo, suluguon ako sa Dios, matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. In other words, ang atong mahal nga birhen di ay naghatag usab og pagtulunan nga kung unsa gyud ang kaubuton sa amahan, atong yung tumanon. Ngana, no? Unya, matud pa, ang atong mahal nga birhen padayon, no? Padayon nga nangalagad, no? Panahon sa kasal sa Kana, sa Juan kapitulo 2 bersikulo 3, sa dahod na silang bino, ang inahan ni Jesus nihangyo sa iyang anak, no? Ngatabangan ang magtiayon ug tuod man gitabangan sud atong Ginoong Jesucristo. Sa ato pa padayon gyud nga ang atong mahal nga birhen nag-ila ka nato, no? Daan, no? Wala pa namatay ang atong Ginoong Jesucristo. Ang atong mahal nga birhen nagtan-aw na gyud kanato isip iyang mga anak, no? Muna, no? So muna nga kita sa ato kining sa atong pagka-Kristiyanos, no, as followers of Jesus, ato gyud nga ilhon si Mama Mary nga ato ang inahan, no? Gani sa pila ka libo, no, nga mga aparisyon sa mahal nga birhen, ang tanan gyud naghatag og paglig-on sa atong pagtuo. Tiaw bagod mahigala nga kung gikwinta-kwinta mga higala, aduna man di ay mga 1,500 to 2,100, no? 2,100 apparitions ang mahal nga birhen. Noon 16 ra ang aprobado sa Vatican, no? Sa 2,000 kapin, no, nga mga pagpakita sa atong mahal nga birhen tungod lagi kay dili mapud lagi ta magpasagad ra gyud pod kana bitong deklara, no? Sa matud pa ang formal gyud nga nadeklara sa mga nga matud pa kanang authentic, no, nga gitawag og pagpakita gyud sa atong mahal nga birhen 16 ra gyud. Pirting daghana 1,500 to 2,100 apparitions sigon sa kwintada. Pero ang Vatican careful man lagi na siya kaayo nga dili gyud pud magpasagad og deklara nga matud pa inspired ang mga apparitions. Sumuna nga kanang 16 lamang. Unya pipila na niini mao kining pagpakita sa atong mahal nga birhen dito sa Tipiak, no, Guadalupe, ngadto kang Jigo, no, San Juan Jigo, o pagpakita usab niya ngadto sa mga kabataan si Francisco, si Lucia o si Jacinta dito sa Fatima, o gigawon samang pagpakita niya ngadto sa kining Santa Bernadette Soberus, no, dito sa Soberu, dito sa Lourdes. Ug daghan pang uban hinuon, no? So pero sa kadaghan mga higala, kuan lang mga 16 ra ang medyo officially recognized by the Catholic Church. So wala, no? So ang papel sa atong mahal nga birhen, number 1 is to give us to kanang gitawag nato ang papel sa atong mahal nga birhen mao nga usa siya ka magtutudlo, no? She is our inspiration to follow Jesus, no? And number 2, she set a good example
of offering of oneself to God. No, ato kanang mabasa mahigala sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 38. O nangamuyo siya alang sa atong kaluwasan. Ato kanang mabasa sa Juan kapitulo 2 bersikulo 3 panahon sa kining kasal sa Kana. No, unya of course nakita gyud nato nga sa ubay-ubay nga mga apparitions nag-inspire gyud sa atong pagtuo ang atong mahal nga Birhen Maria. Ana no. Abi no padayon ta sa ato ang mga buhatonon ni ining kamuntuhon. Kami din hinuon manghigala sa kining ayungon. Kada kadlawon gud mi, no? Kada kadlawon gud mi manghigala nga magrosaryo gani. No ni antong panahon bitaw sa pandemic. Ako naman ang gisulti ninyo. Dili ganito mo tong mga akong higala ha. Pwede mo mangutana dahil sa ayungon o tinuod ba niya sa dili. Doon ay nahitabo one time nga tungod sa pandemic, kinadili naman lang itong magtapok-tapok, no? Social gatherings, warang gidili naman to. Apil na niya na ang misa o ang mga pagrosaryo. Niya kami kadakadlawon, manggid may kay kanang pag-ampo o kadakadlawon, manghigala. Napanunod na ako na ni Archbishop Adu, no? Okay. Sa una, sa seminarista pa, may na-assign may dito mi sa SPFI kining spiritual pastoral formation years usag gyud sa ako ha nga nakatunan kang Archbishop Do kasi may amo ang kanang gitawag og formator dito sa SPFI kinig yung magrosaryo kada kadlawon no unya sa diha pod nga na-assign sa Archbishop Do there is atua usapod gyud sa iyang usapos ako nakatunan gikan niya kining magrosaryo kada kadlawon diri katedral hangtod gani ron buhi pa no nga wa gyud nila undangi ang ilahang kanunay pagrosaryo nya ako po diri sa ayungon ako pa lang gisunod no kada adlaw gyud pa may magrosaryo ako mga sakop pinuon ako dunay panahon nga di ko maka-attend kanang Domingo di ko ka-attend ug kanang panahon umanto kog Dumaguete pero kung ni ara ko wala ara koy kanang gitawag natong other schedule magrosaryo gyud ko nya during the time sa pandemic, ako ra lamang yung usa mo'y nagrosaryo kay kining di man lagi pwedeng magtapok-tapok ug dihay usa nga ni kuyog nako nga pauson pa na magtingog ang iyang pangalan si Gabriel sabkan gyapon kanang meaningful gyapon kayo ang pangalan kay Gabriel Cernale minister no nya ako mo'y nag-lead no siya ray mo sabat samtang nag-lead ko binisaya of course duhara may kabuok kalit nga na ay disabat namo nga babayi pagkanindot og tingog mga higala usa ka babae nga ni sabat maghimaya ka Maria maingon ko nutubag Santa Maria pertig yung pagkapatsada ang tingog na wala arapod ko mga higala wa po ko balti ang kahibulong wala arapod no unya sa nahumana wala arapod ko magsulti sa uban usa sa akong mga sakop no si Rowena Ferrer niingon sa hala padre naigisulti namo si kuan ba si Jing Kumba kani konsehal na maron si Jing nga duha ra man mo ganiyang itong usang kadlawon unya naamay ni sabat nga babae niya walay laing babae ko anghel do ito ang mahal nga birhen bagyud ka no nga naluoy pod in tawo namo nga nagrosaryo mig kamuran duha no singon ni ana no so ako gyud mismo nahigala no na experience gyud pod nako ang presensya sa atong mahal nga birhen dili gyud ingon nga kanang kuan kanang naa gyud kong hinuon wa ko kakita tingog ra nagtuo ko nga mahal nga birhen gyud to no di ba anghel siguro to ingon ni ana no so muna no nga kita isip mga Kristiyanos na sa fair experience ha nako kini magrosaryo ta dako gyud na kay kahulugan alang kanato dako gyud na kayo og kahulugan alang kanatong mga kining gitawag og mga Kristiyanos no dako kay na siya no so muna nga sa atong kinabuhi ato gyung ilhon si Mama Mary nga ato gyung inahan gyud na siya nato no, ako mismo dili gyud ko maingon nga ako mismo naka-experience gyud ana lalimang kag nagrosaryo kag duha ra mo unya naay ni sabat wa ra mo gyud ko magtuo nga naay laing tao kana bang naingon dian ang hitabua nga nahibulong dain tao na usa na mo kakauban diri sa ang magrosaryo kada kadlawon kay kanang wala may laing tao niya naamay ni sabat
So muna nga ako sa ako ang pagkapari lig-on do kayo sa mga akong pagdebosyon sa atong mahal nga Birhen Maria. Ingon niya ano. By the way, kanang usapod sa mga kining angay nato nga pasalamatan sa atong mahal nga Birhen, kinig yung grupo, kining Legion of Mary, no? Kaya ang mga Legion of Mary nagdebosyon gyud na sa atong mahal nga Birhen. No, gani mas maayo. Wala man ta ni Legion diri sa una sa Ayungon, pero murag dili kay ligon. Karon kaluoy sa Ginoo man na medyo na kuan-kuan na gamay. Medyo na develop na gamay ang atong Legion dinhi. No, salamat kay sa Ginoo nya. Kamo po din ha, katong wala pa mga Legion, pagkikan mo, pag purmada mo og kanang gitaw organize mo og mga Legion kay dako ka nagikatabang sa parokya. No, kana mga Legion of Mary dako kay nagikatabang sa parokya, labi na gyud ang pagdebosyon sa mahal nga Birhen. Ano? Abino din na lang nakita kutob, ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo. O manalangin ka nato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.